Okay, maing mundo no sa kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mundo Philippines, maing mundo world, maing mundo universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga lagadre, Brando Padre, Edwin Academia Aka. Mabino adlaw na usap karon nga Lunes. Pizza 15 na kini sa bulan sa September. Uy, hapit na yung Pasko. May hingala September naman. O mamasko na punta. Masko na punta. Ngayon na punta pinaskuhan. Dawat na po ng mga tabahante yung bonus, no? Kadawat na po ng 13 months pay. Pastilan, salamat kay Ginoo, no? Nga gihatag nimo kining panahon sa kalipay alang sa tanang katawhan tungod kay natawo ang batang Hesus nga mo'y muluwas kanato. Ayan, no? Nala, no? September 15 mga higala mga adlaw adunay ordination limot na bus pangalan nga higala sa ordinahan pagkadikon, no? Adto dito sa St. Joseph alas 9 doon na po bagong ordinahan nga dikon, no? Salamat kay Ginoo nga kanunay do na naarag mga ordinasyon kay kaming mga garaang pare mahingala medyo nagkagulang na maghilom-hilom na lang gonwis daplin mahingala usahay kining managlalis ni mga bagong pare, no? Kaming mga karaan maghilom-hilom na lamang min kay ila man rong panahon kami igo na lang ming maminaw kung sa pimilahang mga bagong mga pangunahon ano hilom-hilom na lamang itaw ni mga gulang. Hala, no? May muto na ka na doon tanan. Narita mahigala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahan o ini kamugtuhon. Usa ka inchik nga pare, no? Nga ang nakadawat, no? Ang nakadawat sa ordinasyon sa pagka-obispo alang sa pinakabag-o nga natukod nga diocese sa Xiangko dito sa China. Siya mao si Bishop-elect Joseph Wang Xinghua, no? Wang Xinghua, ano ang insik mo gud Bishop Joseph Wang Xinghua, no? Ang maong diocese kining diocese of Singkiako bag-o pa usab kayo kini nga diocese, no? Niya sigon sa panagsabot ni Pope Leo XIV ug ang gobyerno sa China nakitagaan kini og katungod, no? Kining mao nga diocese nga maka-operate, no? Nga magkahimo sa iyang mga buluhaton dito mismo sa China. Masabta nato na ang nasod sa China usa ka nasod nga diin ang nagdumala mao ang kining gitawag na komunismo. Balita mga higala gikan sa CBCP. Liturgy must lead to love, solidarity to the poor. Nga sa ato pa mo pasabot gitudlo kini ni Bishop Jose Advincula at Cardinal, no? Cardinal Jose Advincula nga matud pa niya, the liturgy must lead to love, solidarity to the poor. Sa ato pa ang liturhiya magbungag gyud og gugma, no? Ug panagiusa ilabi na ngayon sa mga kabos. Ato pa paningki mo kini ang iyang gihimo usab nga matud pa mensahe ngadto sa mga diocese and liturgy director, no? Sa 39th National Meeting of Diocesan Director dito sa Manila niadtong September 9 ug matapos ugmang adlaw sa 12 niining bulan sa September. Pwede padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon niining kamuntuhon, no? Nagdayon kita sa ato ang pagpangalagad, no? Ato na lang sa ining kuanon. Okay, no? So padayon kita sa ato ang mga buhaton adlaw karon nga Lunes. Pizza 15 na kini sa bulan sa September. Ayan, no? Medyo talimtan ako og off on ang microphone. Sa ning mail. So may ako lang naon, no? At least so ingon na diyan. So medyo padayon kita manghigala, no, sa ato ang mga pagpangalagat. Bino ari na ta manghigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno
ang atong saint of the day karong adlaw mao mismo ang atong mahal nga Birhen Maria, September 11. September 15, no? Ang atong mismo karong adlaw nga santa mao si Mama Mary, Our Lady of Sorrows, no? Nuestra Señora Dolorosa, no? Bino atong mabasa mahigala sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 35. Tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol mulagbas sa imong kasing-kasing kaugalingong kasing-kasing. Ayan, no? So muka na ang matud pa ang panagna ni Simon, no? Ni Simeon. Ayan, no? Yan nga to sa mahal nga Birhen. Tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang atong mahal nga Birhen Maria sa iyahang titulo Our Lady of Sorrows, kung sa kinat sila pa Nuestra Señora Dolorosa. Nahala, no? So padayon ta mga higala sa ato ang mga buhat tono ni ining kamudtuhon. Bueno, arita mahigala sa ato ang asa naman to ako ang kuang mahigala. Okay, tiara, asa na to? Tiara, higala, no? Okay, ari na ta mahigala sa ato ang katikisen. Pagyara mahigala latang mo kung pinangita. So ari na ta sa atong katikise mahigala, no? September 15. Why is the church referred to as the people of God? Ngano man nga ang kining simbahan mauman ang katawhan sa Dios. Ayan, no? Giila, no? Mga ano man nga ang simbahan Katoliko may ilaman sa simbahan isip katawhan sa Dios. Bueno, kung atong hisgutan gyud ni mahigala, the Catholics believe that the church is the people of God because since the time of the Old Testament prophets, God has called a specific group of people to Himself. Kasi ito pa, sukad pa gyud sa una mahigala, doon na nagyoy katawhan sa Dios nga gidala, nga gitawag sa Dios, no? Panahon pa sa mga propeta, panahon pa nila ni Moses, no? Doon na mga Israelita, no? After the death and resurrection of Jesus, the Holy Spirit call on the baptized believers. The Holy Spirit, all baptized believers form the church. Human sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, gipurma sa Espiritu Santo ang mga magtutuo ni Kristo o gihimo kini nga usa ka grupo, no? A community of people who are holy, spiritual, and chosen to be God's people. Sa ato pa, pinaagi sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, ang Espiritu Santo mihulma o miorganisa og usa ka kining katawhan nga mo'y mamahimong katawhan sa Dios, balaan, spiritual, ug matud pa pinili nga anak, nga pinili nga katawhan sa Dios dinhi sa kalibutan. The Second Vatican Council emphasized the understanding of the church as visible, divinely society of baptized people known as the people of God. So ito pa kung atong tanahon mahigala, no? Ini nga explanation. Sukad pa kaniadto panahon pa sa mga propeta, no? Aduna nay mga tawo nga gitawag, aduna nay mga specific nga tawo nga gitawag sa Dios aron mamahimong iyang katawhan, no? Mao kadto ang mga Israelita, the first chosen people. And then after sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, pinaagi sa Espiritu Santo, pinaagi sa sakramento sa bunyag, no? Nga madawat sa Espiritu Santo nga madawat panahon sa sakramento sa bunyag, nahulma, no? Na organize or napurma
ang usa ka grupo sa katawhan nga maunay pagailhon ug katawhan sa Dios, mga balaan ug spiritual ug pinili nga katawhan sa Dios. No, klaro no? Pinaagi sa Espiritu Santo. No, sa ato pa ang kining mga binunyagan sa ngalan ni Hesukristo, sa ngalan sa pagkatao, sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, gitawag nag the new people of God. Kinsa man kining gitawag natong mga Kristiyanos, no? Pinaagi sa sakramento sa bunyag ug uban pang mga sakramento nga atong nadawat. Kaya mga sakramento lagi sigon sa atong nasabtan, visible signs, no? Visible signs instituted by Christ in order to give grace. Ato pa, ang katawhan sa Dios nahimong balaan pinaagi sa mga sakramento ni Kristo. Wala nga tungod kay nahimo naman mga balaan, nahimo na silang mga katawhan sa Dios. Kaya nahimo na bayang balaan pinaagi sa mga sakramento. So buoti pasabot di ay ang katawhan sa Dios nga gitawag nat nga moy naglangkob sa simbahan, mauna ang katawhan, mauna ang bagong katawhan sa Dios. Atong balikon ha, basang nalibog mo. Kining sukad pa siya kaniadto, ang atong Ginoo, ang atong Dios ba, nagtawag nag mga tao nga mamahimo nga katawhan sa Dios. That is panahon sa mga propeta. Pero pag abot ni Kristo, no, pinaagi sa iyang kamatayon o pagkabanhaw, pinaagi sa mga sakramento nga siya mismo maoy nagtukod, nahulma ang katawhan sa Dios pinaagi sa bunyag o ubang mga sakramento. Kaya ang usa ganitong sakramento, visible sign, makita nga timaan nga gitukod ni Kristo. Makitang timaan nga si Kristo mo ay nagtukod aron paghimo sa katawhan nga sagrado. Sa ito pa, pinaagi sa bunyag ubang sakramento, nahimong sagrado ang katawhan. Nga sa ato pa, ang katawhan nga nakadawat sa mga sakramento, pagailho na nga katawhan sa Dios. Oh, klaro? The new people of God. Yang simbahan, mauna ang the new Jerusalem. Sabta na. Siguro lisod kayo ng sabto, no? Pero madugay masabtan na ninyo nga ang simbahan di ay mao ang the new Jerusalem, ang bagong katawhan sa Dios. Pinaagi sa sakramento sa bunyag ug uban pa mga sakramento nga padayon natong gidawat sa mapananglit sa sakramento sa Eucharistia, sa mapananglit sa sakramento sa kining sakramento sa kumpisal, sakramento sa kasal ug uban pa. Mo kini ang nakapahimo kanatong balaan ug tungod kay nahimo namang balaan, nahimo na kitang unsaman, nahimo na kitang katawhan sa Dios. Okay, klaro? Sabta na unya matud palagi sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 12 bersikulo 27, busa kamong tanan lawas ni Kristo. Muna gisulti ni San Pablo unya sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18, siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyahang lawas. Dayong sa 1 Peter chapter 2 verse 9, apan kamo mao ang piniling katawhan sa Dios. Ato pa ang simbahan nga mao ang lawas gilangkuban sa mga piniling katawhan sa Dios. Nga saan to pa ang simbahan di ay gilangkuban sa mga piniling katawhan sa Dios. Ug makaingon kita nga ang simbahan mao ang katawhan sa Dios. Klaro na? Libog yapon. Sige lang, masabtan na ninyo madugay. No, masabtan na ninyo madugay, ha? Nakita di ay mao ang pinili nga katawhan sa Dios. Okay, no? Alitas istorya ginagmay mga higala, no? Alitas mga istorya gihapon ginagmay. Sa una ba, katubang kanang pandemic, no? Sa una sa pandemic, di ba dili man lagi ta ito kanang kinibitang unsay ngalan ana, dili man ta pwede ato nga magtapok-tapok, no? Di man ta magtapok-tapok, pero padayon gihapon kami sa amo ang mga gibuhaton, no? Kay di man ta magtapok-tapok, padayon gihapon kami nga kining gitawag og naghimo sa rosaryo, pero duha na lamang ni
kami duha si Brad Gabriel sir na no. O niya, matod pa, kay amo wa man jud mo tubog to sige ra jud ka rosaryo. Samtang nagrosaryo may kami ran duha kadlawon dako mga alas 5 pasado. Kalit nga dunay ni kuan sa among luyo. Doon na bay ni kuan, dunay ni matud pa ni Sabat, no? Usa ka babae. Pero nasayon ko nga duha ra gid may, pero tungod kay doon na may ni Sabat. So nakaingon ko nga doon na bagong niabot nga niipon namo sa pagrosaryo, pero wa ko kailas tingog. Kasi ko kailas tingog. So gos, wala ra pug ko kay nana man dagay gyud na, no? Dili na ta maglingi-lingi kay concentrate unta kaayo sa pag unsa ko nya. Dito di sa luyo dapit sa may sira. Dito di ay in town si kining Jinggumba, no? Konsehal na siya ron. O samtang dunay ni Sabat sa among mga pagrosaryo, wala di ay tawong nakita. Kami ra di ay gihapon yung duha si Gabriel. Pero katingadaan kay ako ra og si Jinggumba mo ay nakadungog. Si Gabriel wala sa kadungog. So ingon ni ana. Sa to pa yung kamagimaya ka Maria mo tubag nga Santa Maria ingon ni ana, no? Unya katong mao nga kan bali wala ra to nako kay nalimot naman ko. Pero gay pa hinumduman lang ko sa mga parokyano tungod sa testimonya ni Brad ni Konsehal Jinggumba. Pero padayon gyud may nga nagrosaryo gani hangtod karon tanga kadlawon. Pag-abot sa bagyong Odette, di ba no? Kalagmitan gyud sa kuano na makalas na kinabuhi, no? Sa Bindoy murag naambot yung nakalas na kinabuhi. Sa Manhuyod naapod to. Sa Tayasan naapod. Sa Bais ubay-ubay pud to. Dayong sa Himbalalo do napod. Pero kaluoy sa Ginoo ba? Kaluoy sa Ginoo diri sa ayong wa gyud kinabuhing nakalas. Walay nang amazing nga buto no naon grabe pud gihapon kayo. Sa ato pa mura og makaingon gid kita no di kay mura no makaingon kita nga si Mama Mary mag-uban gyud kanunay sa mga magdebosyon sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Mugunay ako apong sa ato pa na akong naamguhan no nga kunang usa ka lugar kanunay nga mag-ampo sa Santos nga Rosaryo si Mama Mary mag-uban gyud. Naman na akong munay ako ang naamguhan. No nga sa ato pa maningkamot kita no nga makarosaryo gali luoy kayong mahal nga birhen kay daghan kayo ang matud pa dili ganahan nga magsanto bisan kay sa Katolikong simbahan ay mga mandated organizations kana ba mga renewal movements dili ganahan magrosaryo, no? Ang ganahan yung kayong magrosaryo kinirang kuan kining mga tigulang nga mga manalabtan kining Legion of Mary ug daghan pang uban pero doon na mga renewal movements nga murag kanang usato pa na dili wala kayo sila paghigugma sa Santos nga Rosaryo. Kami diri sa Ayungon kaluoy Ginoo kada kadlawon gimi mag-Dawn Rosary dili din na daghan kayo pareho sa Dumaguete kaysa Dumaguete mag-Dawn Rosary man sana sila ang nakasugod ana si Bishop Do. Kabalo po mo nga naa ko anang huna-hunaa. Si Bishop Do, mo yung nagtudlo na ako. Siya, naa gani kay, nasa panahon sa kawadon ba? Panahon sa kawadon. Kana bang, ana ba sa gitawag na to scarcity? Patabang yun sa mahal nga birhen. Kaya parehos ba sa nahitabo ba sa kana bang kasal sa kana ba? Nga na problema sila kay wala na mainom nga bino, no? Ang mga bisita ang ilang Ginoo lang mahal nga birhen ug nasulbad ang problema. So mo nasa kung una-una nga kung anaagan kita sa kawadon kay kami gud diri sa Ayungon mga gala daghan pa kay kulang may kulang, no? Ang among simbahan pag-abot nako wala pa gani pintal unya wala pa gyud wala pay alad. Ang kumbinto dili pa kaayo siya ligon ana. So nanginahanglan gid mo og naa gid mi sa gitawag na to need, church in need. So nakahukom ko nga sundo na ako tong giingon ni Archbishop Du nako nga kung anaa gani ka sa panginahanglanon saba sa kuan ba sa kasal sa kana nga miduol sila sa mahal nga birhen. Duol gyud ta sa mahal nga birhen.
ana no mo nang naduol jud ko ug hangtod karon kaluoy sa Ginoo padayon ang mga grasya nga nadawat ug nasayod ko nga si Mama Mary mismo mo mihangyo sa iyang anak nga tabangan mi diri sa Ayungon tungod kay sama sa nahitabo dito sa kasal sa Kana siya man gyud mismo mo inihangyo sa iyang anak dali ni aksyon pagana yung balibad pero pagsupan ra to gitistingan ra sa Ginoo ang iyang inahan kung unsa gyud pud ka kahugot ang iyang pagsalig sa iyang anak o nakapakita gyud sa mahal nga birhen mo na nga kami diri sa Ayungon padayon na gyud mi sa among Dawn Rosary ug padayon usab na makadawat og grasya gani pag-abot karon ang among kumbento kaluoy sa Ginoo ligo na dili na katong karaan ang mga kapilya amo nang na doon na ipipila kapilya nga among na-renovate ug doon na pero ang ako ra yung hangyo ninyo no nga sama sa panahon bitaw sa katong kasal sa Kana duol na kita sa mahal nga birhen kay mutabang gyud na siya hangyo sa iyang anak nga tabangan ta okay klaro no dinala sa takutob ha daghang kaayong salamat sa inyong pagpatalinghog ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academiacab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.